Kuyog mo ka sa Domingo dito sa Ligwa, no? Oo, kuyog ko. Ako magdama kong tubig. Ningon si Inday, mag-una ta. Kay kita yung uban ni Sir. Musayo ta, kahinay kay mo lakaw si Sir. Kulay kuyog nila, sir, oy. Ari lang ko nila Inday og ni ma'am. Kita lagi paunhon. Kuyugan na to si Sir. Sila si Inday. Musunod na sila nato. Masayoon ta. Kanangit-ngit pa. Kahinay man kuno kay mo lakaw si Sir. Sige, good. Nya, sayog mata ha. Nang alas 4 pas kadlawon, ang mata na ta. Nya, magdungan ta kaligo ha. Huy, naunsa ka? Manugod taong magdungan ka na ako kaligo. Magdungan mataglakaw. Ako lang mo nagligo, lahi lang ka. Aw, sige. Ikaw lay una. Rodrica, pananglit ha. Kung tuwa si pastor, ayaw niya tugtagda ha. Noon sa mga taon ka, oy. Manong giinita man mo pastor guman to nang hilabot. Nya, nganong giatngan man ta niya dito. Kung sa may tuyo. Hilom dia, oy. Mura jud kag tag-iyan ako. Imo kong gibantay maayo. Unsa man di ay? Di man ko paminyo ni nanay kung dili ikaw kong masawa. Hilom dia, oy. Sa gula na kaila imong nanay nako. Kaila lagi. Ako mo itong gipadalaan sa litrato nimo. Victim kay itong lipaya kay hindi ko nang yuta nimo. Mura kag antiki. Saba diha. Nya niingan beto siya nga ikaw padadun sa inyong dadunon. Oh, naroon ako man sa studio di ay. Asa di mo mga to? Sa bukid yung Ligwan. Dili oy, taka lang ka. Nga taong dili. Nga mo may musabot. Asap na ni. Magtrabaho ko ng mas lapirong. All sa go di ay. Paabot talag mabot aron kamay magsabot. Di sinido siya nga bukuyog ni Declarita. Dili tingali. Wata lang siya. Kami kining tawag si Miss Silvie kay magpagutag ko kape. Ikaw. Ato ana. Nangita pa ko dito sa mga tao nga among sweldoan para sa mong pipelaying sunod semana. Paskang, libugan ako ng project gaw, oy. Nga naman. Nagsugod na mo ni Frank sa inyo. Unya, nagsugod na sad mo ni Engineer Umang sa inyong project. Wa man ay kaso gaw. Kay magtabok-tabok raman ko. Kaya nga among engineer Umang, sayon ra kay ni kay ang mga tao ra may among palihukon sa pagtrabaho. Ang inyo ding Frank, unsa may palihukon? Kining amo ni Frank gaw, utok ra gyud mo ay palihukon. Una-una ara nga ang tubig dito sa luway itabok nga to sa lapirong. Kapin sa 4 ka kilometros ang gilayon gikan sa lapirong padung ngadto sa luway. Oo, bitaw. Tabok-tabokon lang na nako. Ako masang siguroon si Susan aron duna na niya ako'y paurarayan sa akong dughan. Kanindot ni mo na. Mauna nga ikaw, alalay lang yun nako. Sunda lang yun ug unsay akong ipabuhat diha nimo. O sige. Pero ayaw na bi akong pauban-ubanan ngadto sa Mr. Neri, ha? Kung gikinahanglan, uban-uban jud ka nako, gaw. Ayaw gyud hunong. Unya na hunong kung magtiayo na mi si Susan. Kanang ari na gyud siya nako ba? Bahala na unya mo si Mr. Neri. Lain mo ko si Mr. Neri, gaw. Sigihan mo ko nagkidhat-kidhat. Ay sagdi na lang ng kidhat-kidhat. Di man bitaw na magkaunsa. Unya, musamot man yung kagana nako kung di ko magpakitag kasuko. Ayaw lang lagi. Pasagdahi lang nas Mr. Neri. Unya na siya singhagi kung naan ako'y go signal nimo. Kinahanglan nga maako gyud si Susan. Kinahanglan gyud. Kining ni ako ba? Kay gusto kong may bawo ko ba nga mukuy ba mo
Hindi ka nalita dito Buwan. Karong Domingo. Ah. Ka nang gisugo ka pastor sa pagsusi ni engineer diri namo? Awa man. Kay siya mismo di mas lamad to. Aw, dili ba di ay? Wa man tay kaso kung adto sila. Watag na may higayon para di Mr. Igham lang. Dili. Dili, Permin. Doon na lang ko toyo. Ako rin personal. Wala labot akong agawon, ani. O di ay? Unsa may hangyo nimo pastor? Alibaw man siguro mo, by Permin. Nga nininguha ko ng drika. Kanakatabang ni Mr. Nini kanang nigra. Mao ba? Oo. Hibaw ko nga. Moadto sa itong nilag Arnold katong akong karibal. Aw, siyempre mo adto gyud kay mo adto masab si Mr. Neri. Ha? Moadto sa si Mr. Nini? Mo adto lagi. May na lang. Hibaw ba nga, by Permin? Nga doon ay mukuyog dito sa liguan nga. Labing kontra ko. Kanang gingalag Arnold. Kay tungod karibal mo. Oo, Permin. Dali malig ko na ta. Unya, Kini mo lagi na mahangyo ko ba nga mukuyog ko. Kay buhanog mo andra tong tutugog nga gilag Arnold. Naawo ba nga makapanlipod ako. di na problema kanara di ay. Ang ako lang sa gihangyo nimo pastor, nga unta dili ka magpakitag lihok nga makapalagot kang Arnold. Dili. Dili ko mong kagubot, by Permin. Unsa man? Trato na mo sa drika o dili? Di may trato. Pero happy to mo sa nung nako. Kung mao na, wala problema. Ako'y mahibaw sa tanan para di lang gid mo mag-away si Arnold tungod ni drika. Salamat. Salamat kay by Permin ha. Lagi. Aminin mo, kining kuyog jud ko kay si attorney ako ang gawan ba si attorney Igam o si Engineer Pak. Di man mo kuyog ito. Mao ba? Sige, wala problema. Makaasa ka. Nangita ka, Pastor, sir. Oh, hi man. Doon na magkaroon to siya importante nga toon, kay Ugma, Sabado man. Kaya nga ano mangkulog sa bado? Ting bisita man ko niya. Pusto. Mao man ang adlaw ang gihatag nga higayon ni Mr. Neri. Aron makapamisita na siya sa iyang gipangulitawhan nga katabang niya. Pusto day. Hapon na nga to siya maabot, sir. Sige na lang. Pero ingna siya, kung mabalik na siya, nga di na gyud siya palakton. Kinahanglan sa mata Domingo Kinahanglan kita lakaw sa'yo. Maubitaw po ng Inday, sir. Ngit-ngit pa, nalakaw na yung tulo. Ngano ikaw ingon man tulo ha? Ikaw ug ako si Drika. Kaya si Drika mo'y magdala sa tubig. Nya ako mo'y mag-abay nimo. Aha. Tingali ikaw gusto kuyog lika. Tingali ikaw di pay kuyog di ka no? Tingali dili ikaw agak sa ako ha? Tingali ikaw tagad lang lika. Ikaw limot lang sa ako ha? Dili, sir, oy. Siguro ang giti ka. Bantay ka ha? Ako di lang ilabot sa imo. Ako hibaw, ikaw in love di ka. Okay lang. Tinuod bitaw, sir, nga naigugma gyud tinud aray ni Drika. Pero di sad ko malimot sa katungdanan ako nimo, sir, oy. Laki ha? Unsa man? Lika, papasukot sa imo? Wala pa man gid, sir. Unsaon na gud, sir? Naamo gud nas pastor. Magsamok-samok. Oh! Unsa man na pastor? Higugma sa lika? Di man na tinud-an na iyaha, sir. Binuang man na iyaha. Di pa na parehas ko nga tinud-an na yun. Kung
kung tinuod na imo, kinahanglan kamo minyo dili ka. Pero kondisyon, kung kamo na minyo, ayaw mo hawa dili ha? Akong isado gipanumpa, sir. Nga dili gimimbiya ninyo. Anhira gid mi dinhi. Ikaw balog ana imo sote ha? O sir, ako nang barugan. Dili ka. Ikaw aliuna. Sir, Unsa ikaw ha? Kinsa man imo gusto banahon? Kini Arnold o Pastol? Ha? Ikaw tukan sa tinuot. Kinsa man sa ila duha, ha? di lang ko, sir, oy. Unsa di ka? Kinahanglan ikaw pili. Arnold dako gusto sa imo. Gusto siya asawa. Kay dako siya higugma sa imo. Si Pastol, wa man to hinungdan. May pa si Arnold. Tinuod gugma sa imo. Di pa man ko magminyo, sir. Kinahanglan ikaw pili. Arnold dako gusto sa imo. Dako siya gugma sa imo. Gusto siya sa asawa sa imo. Kasto Pastol, wa to hinungdan. May pa Arnold tinuod higugma sa imo. Masuko man si Pastor, sir. Kung sugto na ko sa Arnold. Oh, ano suko man ha? Masuko siya. Nga bahion kay tugnaw. Dili ka, hapit na gubat. Kung gubat na, wala panahon kita mo, Arnold. Kaya ka mo, tago man bukid. May paminyo mo kalon. Unsa man, gusto ka suwat ako nanay sa imo? Ha? Mahadlok lagi ko. Nganong mahadlo ka na siya? Masuko man si Pastor. Iyatag di pa barang kung ikaw akong sugton. Kahadlok ba ni magbarang? Pasuwaya siya. Tanaw na to kung siya may tabo. Na. Ayaw na pangita away, Arnold. Kung sigli ka, gusto sa imo, wala ka nakapuslanan balang-balang. Bitaw diri ka. Sugta na lang ko. Karon mahimutang tas kalinaw. Pinanggaon bitaw tika. Arnold, palit doyan. Ikaw tulog doyan. Arnold, tabyog sa imo. Di lang una ko, sir, oy. Solter una na ako si nanay o si tatay. O sige. Kinahalan, ikaw suwat sa imo nanay ha, tatay ha? Ikaw Arnold ha? Ikaw padalit lato ha? Halon sila hukom. Adi lagi ikaw. Pero langin man ko. Nga si Michelle masulti ni mo. Di ba ko rin katorne? Sa sunod, kanang ako mo imong panahiran. Basta na ka. Ikaw ko panangiran. Angan, ikaw ako ang gaon ko. Kana, ako imong agawan re. Ako ra imong silbihan. Wala lain. Correct. Pero napayang yun yung maturne. Masaman, Aw, ba mo juga torne? Nga sa pagkakaroon ba? Nangita mo ko ikaw sa kinabuhi. Mahadlok mo ko nga mabias panahon. Hatagan sa kong hagayon na torne. Nga mukuyog ito sa liguan. Kaya upan ko lang strict ka. muuban sa kanila. Ugon. Unya, ang atong trabaho, magsugod naman ta sa among project ni Engineer Pahak. Magsurvey naman mi. Domingo mo na torne. Ang Domingo, adlaw ka na nga gihatag sa Ginoo nga makalingo-lingo ta, makapi-hapi ta. Di mahimo mag-iapihap sa adlaw, pastor. Magdali ta. Kinahanglan mahuman din eh. Nga mapuno na ng tubig sa lapirong. Nipasalig na ba mi ni Mr. Neri? Nga humanon na namo suod lang sa siyam kabuan. Unya di mahuman. Pero torne, parehas biya taningit tatang asawa. Kaya naman ay. Nga, huwag ka mo rin magkakita at kung saan naman lang. Kasayon na na imuha. Kato na mga negra imong giambisyonan. Negra lagi, pero hununahon na ito nga doon ako karibal. Piligyo na ako torne, huwag di ko mulampos. Nakukog puro na torne, nga maangkong kong babae nga kaliwat huwag taga Sinigal. Na sige. Hatagan tayo usalang kahigayon, pastor. Pero timan ini ha. Kung mapakyas gani ka ng bayan ha, ayaw na lang yung pagminyo. Di,
Di ato ni! Isaan ko! Kung mapakas ba kung orderi ka, kasilagan ko ang mapahit! Dili pa pa ako sa kalimutan! Sa ato pa, day. Meron sila ang masyungan pagkakataw. Ako nag-isabot si Arnold na sa wapay squad mo dapat mata na sila. Wapay lang sila makasulat sa gusto ko kita. Arnold, bisan makatasan si Papa. Pero, ito pag-unang mastre ka. Hindi na maikuyo. Kung saan, nihangyo man sad si Arnold nga ikuyo nila si Tika kaya ron di sad siya magkamaligi sa mga natulog. Bisang pasakasais na natamagikan. Nabala ka, Magkuday. Basig, tuwa na sad to sila si Igham ug si Engineer Pahat. Da, pasagtito sila eh. Total, naaman si Papa. Aron pangasabaan sila. Mauna. At least makapamatuod sa tani Papa. Nga wa ta magdapit nila. Tuwa ay, gikuha na Engineer Umang. Di pa'y dugay ng lakaw. Duda mo kuno yung project sa Tiyo Sogdan dayon. Oh, magsugod sila karong Domingo. Swerting Tiyo te ano? Duha mo yung project karong tuiga. Pero kanang usa ka project, wa siya maiya ana, wa siya masapi ana. Kang Engineer Umang ra na siya maani. Nga, ang usa di ay. Nga wa man siya masapi. Kay kanang usa, para maangkon niya si Day Susan nga anak ni Mr. Nere. Mao ba? Mauna. Usa yung project ni Tiyo te ah. Kaya to koron. Wa pa di ka mahibaw. Wala pa. Punon ko na nila sa tubig ang lapirong. Hakuton ko na nila ang tubig sa luwas, paingon ngadto sa lapirong. O kung mapuno na, ihatag ko na ni Mr. Neri si Susan ngadto ni Tiyo nimo. O si Doktora nga si Inday Clarita ngadto kang Frank. Sure na. Sure na. Maong sugdan dayon nila karong Domingo. Yama tara. Ang nakarindo ta ba unta? Karong Domingo mamalik si Inday Clarita og si Susan ngadto sa Liguan. Pero dili lang sa uban. Kay siguroon nila ang maong project. Mao ba? O lagi. Pabuto na nako sa Tiyo te ah. Pabuta kay ngalig nato isugo nimo. Unsa may tuyo? Nasaan ka? Ika, isulti lang imong tuyo. Nalimot ka sa baduron? Nga naman sa badlaw day. Si Dre ka dahan trabaho. Ka-stricto ni mong tawana ka. O dito mga samoy, di pukulata ka kung mga bata. Amo adto ko sa inyo. Ama karon dayon? Tara! Karon na yun, ako iplitin mo. Oy, ay lang panuyo. Di na ko gusto nga manhi pa ka dinhi. Alang sa imong kasayuran, si Mr. Miguel Nere, gusto yun nga kami si Drika ang magkadayon. Kinsa ko nag-iingong tao ni mo do. Mr. Nere gyud mismo ang gaingon. Kay nga parison mi si Drika kay kanimo. Dagbuan, dito na gabi. Abi mo tao na. Diya lang ka. Palilaw! Akay mo tao na, Mr. Nere. Mga pa maabot. Pabuta lang to kay maabot ron. Binab, igong kubs. Sopa nga agi mga amawa. Nansa mo? Saan yung glalisan? Agi na yung ma'am.
Ako yung musulti ni Mr. Neri, tinuod mo niyang sulti nga. Si Drika kung siya mo yung ngayon, dili ako. Uy, nga nubutaan ka mo'y magbuot. Kung kinsay gustong higugmaon ni Dreka, o gito yung minyuan. Mau! Ayun na mo paglalis. Naara ni Dreka, kung kinsa ninyong duha yung pilion. Muna ko rin. Kanya, ma'am. Sa baddo maron, ma'am. Nakasabot mo yung papa ni mga kadas baddo. Doon na siya ko higayon ba? 30 minutes sigot nga. Magmisita kong Utarika. Nakasabot mong papa, anak? Oo! Nakasabot mo, ma'am. Bisa ni mo pangutan noon. Mo ba? Oo! Bueno, Arnold, Ma'am. tagahigayon si Pastor nga makigistorya ni Dreka. Yan nga po. Oh, Pastor, sunod na ako. You better, evaporate na ba na? Pikat. Ay, ay. Oo, ma'am. Ayaw lang kay dugay ha, kay dili man ka kay na importante yung tuyo niya. Dili kayo. Mga kuha lang, ma'am, mga 30 minutes. Kanya, huwag mong kapin. Gamay na kayo. Basta, ayaw lang yung pagdugay, kay nara ba na ng trabaho? Okay na, ma'am. Unsa man, Pastor? Trato na mong Dreka? Kaning Simi. Unsa Simi? Simi ka naman, kaning hati na. Gamay na ikuhan. Kasubtuno na siya nako. Ganun nakaingon man ka nga, kasubtuno na siya di mo. Nindot na kay pinayuman, ma'am. Unya ang iyang tinanawan din ako. Murag mga pana nga magkapakusog og pinitik sa akong kasing-kasing. Mao ba? O sige. Huwat sa dinhi kay akong pangitaos Dreka. Akong paaniwan. Sige, salamat kay mama. Lingkod sa. Sige, ma'am. Unsa na? Human na magsulti? Lagawas na. Wag gini, purado ba ni mo? Human gani magsulti. Lakaw din ha, kay daghan na ba yung trabaho sa direkta diri. Ibahan naman na, Brad. Matuman na bas kikasibutan mo, Mr. Nere. Ay, pag-district to, eh. Ibaw yung mas bawag na panahon. Sumukal gani mo gani. Nag-ingon si direkta nako, nga wasay gusto nimo. Kay mamili sa gwapo. Kung mauna, wala tong duha. Kay dilim sa kagwapo. Pildi na kadaan. Oy, may nang mahibaw ka. Si Diri nag-ingon, nakagusto sa nako. Og nakagusto sa dakong nanay, nga siya akong masawa. Understand? Unya do, ang akong nanay, ma'am say gusto nga si Dreka. Kay, gwapa ko no, nigra. Ikaduha, may masamukan ta. Be. Unya, gisugot na kan Diri ka. Wapa noon. Pero masugot siya, adto may magpakasal sa Bagyo. Sabot ka. Ang ta lang. Kay ingon ra ba si Diri ka nako? Nga ganahan kisa mo ato sa mua. Sige, tanaw na nato. Sa nakita na ko. Oy, ako na si Pastor. Saan ka? Sunay, Diri ka. Pagisulti ka niya? Ingon man si ma'am. Patubangon na siya. Pero di na padugayon. Hala, lingkod. Oh, tanong na ka diya, ato ka dito. O saan mo pagdungog na mo? Ipalayo sa nimo, namo. Kusgahin yung pagsultihan nay para magka-dungganay mo. Nindot no? Magadungog ka. Kung namang kusgon. Ngano man god? Total, di man ko mahilabot.
Unya musugo si Drika nako. Maglagot ka? Di ko maglagot. Halab da. Sulti na, Pastor. Dala mo kaduhog na siya. Sulti na. Bukunsa mo istorya na, di ko maglagot yun. Malayan ka? Di. Subta ko ni. Subta ko. Tanawang tog. Di ba mong suko? Subta ko. Di. Subta ko ni. Subta ko. Di ka. Subta ko. Sugot ka, Drika? Kung sa hunahuna ni mo, sugto na ko siya, dili. Ayaw ay! Sugton ko din taon. Bawa na niya. Lain lang si Drika nga sugton ko nga naa ka. Di lagi siya musugot ni mo. Bawa lang niya kay magsolte pa me. Awa na. Unsa man kini singgit ha? Unsa man kini hitabo ha? Nga si Ray. Bisag di musugot si Drika. Iyagi pugson. Unsa? Taka ka. Pastol, kung di sugot sa imo si Drika, ikaw ay pugos. Di mamaayo pugson babae. Siguro, Drika, wa gusto sa imo, ha? Busa, ayaw pugos, ha? Sir, wa mo ko mamugo, sir. Kini siya si Arnold ba, sir? Sama pansidana yung Drika, mamati man. Na, amo ko nung tundo, sa bando ko nun. Lord, di na maayo imo buhat, ha? Ayaw mati, ha? Ikaw ato layo, ha? Layo ko. O sige. Amo sulti, ha? Pero, wain ka pa. Wala nga. 30 minutos lang, Pastol. Oh, sige, sir. Sige, amo sulti. Salamat, sir. Tina, Pastor. Kada pa ko gibuhat. Dati ka, dalion na ko niya, ha? Kudulo na si mong kasing-kasing, day. Kung nasubtan na ko, day, ako dugaya. Kay, para wala akong problema ba? Giingnan ta ka, nga di pa ko gusto ng trato-trato, ka di pa ko magbinyo. Kanus am ka magminyo. Kanang magkango na ng tungo. Dugay pa ko magminyo. Ano dugay na mo na ni mo, nga niya naman ko. Sugtan ko kay, bisig ko sa imong Panginoon, akong ihatangin mo. Sultihan ta naman ka, Pastor. Gikan ako sa amo, gisultihan kong nanay, kung na mangulitaw na ako, silang dos tatay magpili, dili ako. O di ay, di ato na to. Ako sila gilaylahon. Di na kinahanglan. Unsa man di ay. Tagi ko litrato, para ngayuan po na ko Arnold og litrato, para ipadana ko dito ila nanay. O di ay. Sa ato pa, among duha ka retrato. Ako retrato kang Arnold. May pada dito, aron pilihan si mong nanay. Mo man lang po. Di man ako mapili, sila man jud. O di ay ha. Na nakalitrato diha. O retrato lang doon ako nag-retrato. Pero, wakay, magpa-retrato ko usab. Solo ba ka ng gwapo kay katanahon? Daliya kay para dunganon na tong Arnold. Sige. Retrato ko.